Nakabarog sa pipila ka tuig sa tinarong diniyos nga panginabuhi aron lamang makabarog og silunganan, makahatag og kasilungan sa akong pamilya. Hinaot nga katong tao nga nagsindi og tao nga nagsugo makadungog niini. Kung kamo kaning mga tao dinhi nga dili mo tuo, niingon man ka nga drama ang mga pangitabo, ako mohangyo sa atong labang makagagahom. Kung sayop man nga mag-ampo kita alang sa kalautan sa tuig suon, apan mohangyo ako sa atong labang makagagahom aron ipakita ang hustisya o kangayan. Human ako, idabdaban nila ako panimalay. Human ako nila gikuhaan o kasilungan na ako pamilya. Human nila ako giubuan. Naugdaw ang tanan akong paningkamot, ang tanan akong tinigom, ilang gihalingan. Muhangyo ako sa tulabang makagagahom na ipatagamtam kanila ang kalisod, magkamangunta sila sa kalisod sa tibuok nilang kinabuhi. Basin nagtuo ka o kamo na nagbuhat diini nga sa inyong gibuhat maundang na ang pagbutyag ni Timugan sa kamaturan. Sayop kamo mga igsoon, kay bisan pa og muhagba ko ako karon dinhi, bisan pa gisulod ako sa kahon nga wala nay gininawa, apan padayon nga barugan nako ang kamatuoran, padayon nga ibutyag nako ang kamatuoran. Dili nako matulon nga itago ang tanan nga kabangis, kabakakon, pagkamangilad nimo, Norbert Babano Pagaspas. Painumduman ko lang ikaw, Norbert. Kung nag-share ko nimo kaniadto tungod kay idolo ta ka, taas kayo ang akong pagbilib kanimo. Apan karon na wala ang maong pagbilib, kundili napulihan sa grabing pagsaway kanimo. Usa ka katigparon ingnon nga usa ka pilantropo, apan sayran nako ang katawan sa Buena Vista. Mga kaigsuonan ko, ang iyang pagpanghatag ni atong mga estudyante kani atong tuig 2006, pagpanghatag og mga kagamitan sa maestra sa mao gyapon nga tuig, ang pagtukod sa Buena Vista Emergency Response Team nga niadtong tanan. Ako ang coordinator. Mga igsoon, sayran ko kamo. Dili kadto sa kabuhat sa pilantropo nga tao. Dili kadto mao tinud ang matud pa mao kunoy pangalan niya adto nga pagpanghatag niya ang sharing of blessings. Dili. Kung dili ang kamatuoran, usa ka pagpanunong-tanom kay by 2007 nagplano siya nga mudagan pagkamayor bangga ni Mayor Bubong Chan. Ayaw ipatuo Bert nga usa ka kapilantropo. Matud pa si Montik pamaba dugay nang nanerbisyo usa ka pribadong tao. Nindot kung tinuod. Pero ako nga nasayon sa kamatuoran, mingon ko, insakto na yung taon ang imong pagpangilad, insakto na yung taon ang pagpasipala sa imong kalag. Undang na sa pagpakaroon ingnon, Norbert Babano Pagaspas. Mga kaigsuonan, dito sa lungsod sa saan, ako sab ang iyang gigamit paglingla sa katawan, ug tungod kay idolo ko man lagi siya, nagtuo ko man ako kaniya na itong panahona, gani miabot sa halos siyang katuig ang among panaguban. Mga igsoon, nagamit na usab ako dito sa pagpangampanya alang sa kaigsoon, mga kababayan dito sa saan. Daghan siyang mga pasalig. Kung mudaog ko no ang igsoon, pagkabisi mayor, manghatag siya baktin. Nag-adto-adto pa may gusto ka lugar dito sa barangay, kaya dini ko no maghimo siya og mamuhi siya mga anay para ang bakting mo inispersal libre. Manghatag kuno siya
iyang kagalimang kwarta, dili mga tag, ipahulam, walay interes, para niya itong gagmay negosyante nga maoy, nga gusto, mutukod og negosyo. Gagahan kayo mga saad, libreng notebook sa mga estudyante, apanahuman na lang ang terminos niya igsuon. Apil na ang yang saad sa barangay ay is-cross of Danao, ang bukid nga bahin nga wala gyud tayo tubig sa maong lungsod sa saan. Iyang isaaran og tubig. Nidagan na lang siya mayor, napildi na lang siya pagka-mayor, sa iyang pagdagan pagka-mayor, wa gyoy natuman sa bisan gamay niyang saad. Mao na moingon ko, mga kaigsuonan ko sa Agusan Norte, ang taga Buena Vista, taga Agusan man, ang taga Nasipit, taga Agusan man, okay, ako taga Nasipit man, palihog. Dili kita magpailad, nining usa ka taong mangingilad, sa kataong tiparon ingnon, sa kataong manggamitay, sa iyang isig katao. Kupusan lamang kamo niya. Kuhaan lamang kamo sa inyong mantika o unya, human nga mahimo kamong sapal. Iariya kamo niya, sama sa basura mga igsuonan. Kadtong naminaw, manas gawas, nga tuwa pa ni bilib niya. Hala, di ko mga panya ninyo, sulayin ninyo. Kung mapildi, sulayin niya po bilib. Kaya nagtuo man na siya. Nga matod pa niya, Bin, kung ako'y musulti, bilib ko. Kay mutuog yun ang tao. Niabot na ganis punto na gusto siya maghimo og kaugalingong relihiyon. Bert, yaman na imong general consultant diri. Si Sir Glenn, nagpabili na akong pag-sir niya kay Pasaho Respeto. Alam na. Alam Sa katauhan sa Buena Vista. Mga kaigsuonan ko, balik ko na ko, ang akong pag-ani din dili lamang sa kasimpleng pagkampanya ni mga tao, kandidato nga akong gituuhan, nga mga tao na makahatag o kauswagan sa Buena Vista, makahatag o kalinaw sa Buena Vista, kundili ang akong pagbarog din usa gayon kakausa pagbutyag sa kamatuoran. Tungod kay gitulisok na ako sa akong konsensya. O mahinumdum ako niya ng panultihon sa katigulangan, matod pa. Kung matulog nga mag-unlan og siko, maghabol og sako tungod sa kalisod. Pero kung ang atong konsensya mga igsuon limpyo, makatulog kita nga diretso. Mao kini ang panultihon sa katigulangan na akong gituhan.